Hala! Hala! Pagtuwa! Hala! Pagkabit ko! Hala! Mahugay down, mahugay. Daan lagi pala bisiliga. Turun ka naman sa mutihan. Doon. Hay mga guys, naami ka rin sa damping sa dagat mga guys na datuking dagat mga guys na. Dili sa kuan ay laom kayo. Abot tuhod. Dapat din mga sisitag na mga guys. Kung dili galing mo maghinay mga guys, mga saman mo mga guys. Nami ka. Among kaubay mga guys na, nasubusong ko siya mga guys. Batira basag na mga guys no. Hala! Oh mga guys, yung slipper mga guys, ako na sa hinggalabay mga guys. Di na mo ko targetong di ka ni tumbok. Doon sa naman taon ka, bawal pa may panagpabili lang ganito nun mga guys. Sinilag ni King. Kaya magtaktak guys. Ha? Oh, Asam de patak. Matag ko na mga guys. O sa mga tani, mga guys, mga gaon. mga guys, yung mga kagaw na. Mga inspirasyon. Inspirasyon to na init. Saba ni karon. Pandaran din rin. Mga inspirasyon. Kaya. Ay, nasa. Pagkugan. Ang dako lang, biganin ko. Dili kayo magunang kuhan. Pagkarin ko. Driver, biganin ko ang driver. Dapat rin ka magagad sa driver. Pagawa, dapat. Oh, hauta ka lang dito ba? Sapat bukan. No, bagay ko maghugot ka rin. Buksaya ka. Kalaki, sikot. Ika na lang. Saba. Ako na siya. Pare. Aka na buya, pare. Pare na. Sapot. Oh, Di pa man. Taga ka muna ka man. Pulihan kay Kuwag nila magpatay ang gawa magariya. Pulihan na ito skin. Sige lang dito. Kasama ka mo ka. Ang gisi nito siya. kita. Apa ko nga kilok. Dalaman. Oh my God. Kapit na mo mag. Baktak sa itong kukot ha. Soja 15 kauras. Ato ni balay ko ng lambahan. Mga guys. Oh, mga ka-inspirasyon. Oh mga God. Sugo na tagpila sa itong kukot. Babalang. Kaya ko raw na sa nanasepang tuwa. Paabot lagi sa... Basta may panudan, mo na ni resulta. Sarap na kagamit nito. Agay ba? Tino, gara kay kumuhon na ito. Dapat dito. Pagkarong ko niya. Pagkarong. Ara, ito pa mo. Lago niya, ito mo na ng taon sibo. Hindi na kagabaw na. Pwiste. Risamot. Wala. Try ko. Try ko. Kita lutaw. Hala. Hala, pagtuwa.
Pagkabit ko! Ikaw, no. Sunod! Hala! Hala, lawa kita ni kinating. Dara. Tadi ko, kada ko. Dai pa ko. Uy. Boy. Tadi aku. Kilaw na, kilaw. Bukpitas na plate! Nagasuwa yung mga bukpitas! Eh! Oh, natadapin, magsugod tayo lah. Bukpit! Tua, ito para tua. Yes! Para kilaw. Para kilaw. Lah. Grabe mo hukbit oy, ba may gamit. Agka! Sana. Bukpit ka daw! Apa? Oh. Lah. Magagam! Diyan itong putahe! Huwag dyan itong pinakaramihan nga vitamins! Allah! Lagi! Wap lagi ko ni buwak ka pagani ko. Ginawa! Dinilaw! O panis ang pinakalamit! Vitamin! Kung wapa mo kasuway! Maglaway! Diasa mo! Kay magluto sabi! Kompleto mo na! Wala kaya nga Mga yun! Buka na itong pratinawa! Ato na yun ng isda! Ayan, okay na itong prat! Tinawa! At trabuta magmanaw sa itong kinilaw! Huwag sunod mga agon! Magtimpla ka para sa itong kinilaw! Ilo na yung isda! Boletek! Aw! Sila! Ilo na ng lamas dahil boletek! Diara ang lamas ato ng ilunod pagwa. Huwag sunod boletek! Ilo na itong kuha nga pot-pot! Diara ang pupo ato ng ibobo. Kami naman ito po. Tara! Huwag sunod boletek! Ilo na itong vitamin! Diara atong vitamins ato na pong ibobo. Kami naman ito po. Ay. Huwag sunod boletek! Ilo na ang paratempla! Ay. Kukumplito Ricardo. Ay! Karado puta! Ang sunod boletek! Last paltel din! Ilo na ng suka! Suka di barat. Why buwaga? Huwag sunod nato sa ukayon kadali! Wow! Huwag sunod mga gaon! Ato rin patalaman kang boletek! Kung okay naman rin boletek! Get inside boy! Boletek! Come closer baby! Mga gaon, okay na rin. Wow. Mga gaon! Plaster na! Mga gaon! Itig na! Ay lagi nagluwag lagi kay magkadimalas na. Siya rin. Ekwan. Gamit mo eh. Pilawan ko na taning nga to. Yeah. Sabay.
Para sa kinilaw. Putoy mo putot na daw. Iya. Pasili eh. Dah, banak. Oh, dia. Ano yan? Nasa badya? Nasa badya? Ito. Kinuha. Pantang eh. Panjungot tapos maju eh. Dia teradap. Panjungot teradap. Tunay. Okay. Gak ada lagi pada sini gak? Turun ke macam tian. Oo. Dia sangat gemuk eh. Tawag yung lain kapten. Present. Oh my God! Linig na! Wow!